Mga kawani sa Cebu City Hall ipaseminar sa City Legal Office kabahin sa kampanya batok sa graft and corruption. Iapilo sab nila ang mga mapili unya nga mga barangay officials sa eleksyon karong Oktubre. Tabangan usab sa Legal Office ang sitom sa pagkiha sa mga dinakpan nga mga abusadong driver. Andrea Patenia, Sugin Limi. Bisan ugwa pa napahigayon ang barangay ug sangguniang kabataan elections, gipahibaw na karon sa Cebu City Legal Office nga ilang ipaubos sa Graft and Corrupt Practices Seminar ang mga bag-o unyang mapiling opisyales. Ang maong seminar ipahigayon nila kauban ang buhatan sa Visayas Ombudsman. Mato ni City Legal Officer Attorney Jerome Castillo, tumong nila mao ang pagpahimangno sa mga opisyales kabahin sa Code of Conduct and Ethical Standards sa usa ka public servant. Kini aron malikayan ang pag-atubang unya nila og mga kasong administratiba o kriminal tungod sa pag-abuso sa ilang mga posisyon. Ang trust ng Gunsan Mayor is not kanang kuan. Ang trust is preservation rather than restoration. Meaning more on preventing the people from committing acts than punishing them because they do not know that it is really punishable. Something like that ba? Apan tungod kay madugay-dugay pa ang resulta sa October elections, unahon usa sa pag-train sa City Legal Office ang mga existing officials ug employees sa Cebu City Hall karong umaabot nga Setyembre 13. Gawa sa Graft and Corruption Seminar, ipaubosab nila sa training ang mga miyembro sa lupon tagapamayapa sa nagkalain-laing barangay sa syudad. Mato ni Attorney Castillo, kung matagan og igong kahanas ang mga sakop sa lupon, malikayan na ang pagtipunog sa mga kaso sa korte. Sanglit maresolbar naman daan ang mga kasungian sa barangay level palang daan. Nganto pa lang sa barangay, if the lupon are already trained mediators, certified mediators, with advanced mediation and arbitration techniques, imbis mapile ang kaso anak, gamay na lang ang kaso maabot dito sa korte. Buot nilang mahimong accredited mediators ang mga sakop sa lupon ug gani plano nilang pasidunggan human sa training ang most outstanding lupon member ug most outstanding lupong tagapamayapa sa syudad. Sugdan nilang training sa mga lupon karong Setyembre 27. Kauban ang unang 5 ka barangay sa North District ug laing 5 ka barangay sa South. Magpadayon kini matag buwan. Samtang laing gianunsyo ni Attorney Castillo atol sa ilang departmental presentation kaganihang buntag, mao nga sugod karong buwana tabangan na nila ang Cebu City Traffic Operations Management Consitom sa pagpasaka og kaso batok sa mga traffic violators sa syudad. Mao kini ang nakitang solusyon ni Castillo aron mutagam na gyud ang mga abusadong motorista. If you violate a rule, that is a violation of the traffic ordinance. What can we do? We can file cases against. So I said, we will intensify the filing of cases against traffic violators. Andrea Patenia, News 5. Gambling den sa Toledo City gi-raid sa kapulisan. Kapin sa 20 ka mga tao ang gipangdakop sa duha ka managlahi nga barangay. Julie Tainar, Sugin Liming. Daw mga estudyante nga nagpunsisok din hisud sa training room sa Provincial Police Office kining 25 ka mga tao. Sila nadakpan sa Provincial Intelligence Branch gumikan sa duha ka managlahing anti-illegal gambling operations dito sa Toledo City kagabi. 5 ka mga lalaki ang unang nadakpan dito sa sitio Dapdap sa Lutupan kun Barangay Don Andres Soriano. Samtang 25 sab ka mga tao ang nadakpan dito sa sitio Dakit, Barangay Kambangog sa samang syudad. Ato sa nahitabo usa ka Timoteo Largo ang nalakip sa priority test sa mga gambling personalities ang nasikop. Siya mao'y nagsilbing financier sa Masyaw kuyog ang iyang mga tao nga naglakip sa 3 ka mga babae ug 2 ka menor de edad. Mato di Largo, kalingawan ra ang iyang tuyo sa pagpadagan sa mga operasyon nga nagsugod ni adtong buwan sa Enero. Kalingawan ako kay wala man ko'y kalingawan, balo ka nga wa man ko'y kalingawan des amo ang dapit. Huna-huna ko gusto mo kong tapok-tapok sa mga tao, ibangka ko. Akong ipanghagit sila ko, palagan kong masyaw be. Si Police Superintendent Rodolfo Albutre Jr. miingon nga lapad na ang operasyon ni Largo nga miabot na sa mga kasikbit nga mga lungsod. Si Albutre misaad nga daghan pa ang operasyon ng ilang ipahigayon sa musunod nga mga adlaw busa duna kini panawagan ngadto sa mga illegal gambling operators. This will serve as a warning to those people who is engaged in illegal gambling operation and also to those people being used by these people nagigamit nila as worker on these illegal gambling operations na sooner or later the arms of the law will catch them.
Nakuha gikan sa gitawag nga central office ni Largo mao ang kwarta nga nagkandidat og dulan 17,000 pesos nga halin kagabi og mga gambling paraphernalias. Kini ang gamiton nga mga ebidensya sa pagsang-at og kaso batok kanila karong adlaw. Julie Taynar, News 5. Duha ka mga notadong tigpayuhot og ginadiling drogas na sikop sa Provincial Intelligence Branch kagabi. Nasikop sa bypass operation sila si Renato Dumaulaw, 34 anyos, ug Charfol Alivio, 24 anyos, pulos mulupyo sa Pulang Bato, Barangay Talamban ning Dakbayan. Duha ka dagkong bulto sa gituuhang shabu nga nagkantidad og 50,000 pesos ang nakuha sa kapulisan gikan sa mga sospetsado. Giangkon sa duha nga ila ang mga nasakmit nga drogas apan wa mitugan kun asa kini gikan. Gingong kapin sa tuig na nga nagpayuhot og drogas ang mga dinakpan sa maong lugar. Ni tix nga kuan mao lagi na mo palit siya og kuan duha ka bi na mo sa ko ikuan kaila sa Mindoa sa kuan eskwelahan ba nagail pareha mo eskwelahan Di raman sa dita gikan ma'am. Dita. Sa? Dita. Pulang Bato. Tao ra saya magkuha na ito. Tunga ra miskuan. Kita na. Usa ka dako nga drug pusher sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na dakpan sa mga pulis. Ang pagdakop sa suspect pinasikad sa usa ka search warrant na gi-issue sa korte. King Perez, Sugin Limi. Ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch nakadakop og usa ka drug pusher kaganiyang alasay sa buntag. Ang dinakpan giila nga si Rocky Abing alias Manong, 53 anyos ug taga sitio Mahayahay, Barangay Bangkal sa Lapu-Lapu. Nasakmit sa pulisan ang mga gipang repak nga shabu nga gibana-bana nga mobalor og 120,000 pesos. Ang pagsikop sa suspect subay sa search warrant nga gi-issue ni Executive Judge Teresita Abarquez Galanida sa RTC Branch 56 sa Mandaue. Apan gihimakak ni Abing ang pasangil sa kapulisan nga adunay droga sulod sa iyang panimalay. Matod sa suspect nga usara siya ka tig-assemble og mga computers, hinungdan nga di siya angay malambigit sa maong pasangil. Comments nga na. Wakay ka komento. Matod ni City Intelligence Branch Chief Senior Inspector Rogelio Pineda nga usa ka level 2 drug pusher si Abing. Kini makabaligya og 200 gramos nga to sa di mo kuwang 30 ka kilos nga drogas matag bulan. We have been doing our validation, second quarter validation, because we're doing this every quarter to assess consistently na ang name ni Rocky Abing, and we're very glad also kay ang atong community, lalo na ang atong barangay sa Barangay Bangkal nga ni cooperate sa atong operation. Matod ni Pineda, mas pangusga nila ang pagdakop sa mga dagko nga drug pushers aron muminos ang kalihukan sa illegal drugs, labaw na nga nagkadaghan na mulupyo sa syudad nga usa ka highly urbanized city. Susiyon pasab sa kapulisan kung konektado kini sa ubang mga nalambigit sa droga sa Dakbayan. King Perez, News 5. Upat ka mga lalaki ang napriso karon sa Cebu City Police Holding Cell human nakuha sa security camera ang ilang akto sa pagpanuli sa usa ka Koreano ni atong nakalabayng buwan. Ang upat ka mga suspect giila usab nga responsable sa sunod-sunod nga mga tulis nga nahitabo sa syudad. Makita sa CCTV camera kung giunsa pagtulis ang biktima ni atong higayuna. Matod ni Police Inspector William Alicaba sa Theft and Robbery Section, dugay na nilang gipanid-an ang kalihukan sa maong grupo. Ang mga nadakpan na ilhan nga sila si Anthony Miyahira, Juan Ramirez, Arturo Mori ug Jenice Ermitanyo. Ang upat na dakpan pinaagi sa Joint Operation sa Theft and Robbery Section ug Investigation and Detective Management Branch sa kapulisan dito sa Sitio Kalubihan, Banawa, Barangay Guadalupe kagahapon sa hapon. Miangkon hinuon si Miyahira nga sila mo'y mituli sa Koreano apan mihimakak nga sila mo'y responsable sa ubang tuli sa syudad. Nakuha gikan sa mga suspect kining duha ka 38 revolver, usa ka 45 pistol ug mga bala lakip na ang mga kahimanan alang sa paggamit sa gidili nga drogas. Wala labot na ang usa. Ang usa na mo man napilog dakop. Amo konfirmado ni nga sila gid ang mga suspetsado kay in fact nakuha na to sa CCTV, then admitted yun ni sila.